Agoy, hapon na. Napara ba ko'y agiyon? May lang makauli ko sa iyo, ani. Hello? Kinsa ni? Hello kuya, ako day ni katong imong gipaluran na tindahan. Uy, unsa may ato ma'am nga ning tawag man ka? Kuan man gud kuya, nagpatagna ko unya ning ingon ang mananadna nga ang magbalud na ko og alas 5 in punto, mapunoy akong destiny. Mao ba ma'am? Pag sure da ma'am, uy, mura day ta anig diliserya. Mao lagi kuya, ang giingon sa mananadna nga ang lalaking mopalud na ko diri sa tindahan og alas 5, mapunoy akong mapangasawa. Agoy, murag malabo ng imong istorya ma'am, oy. Kay minyo namang gugko. Pero taysa good ma'am, taysa. Murag ganina ra tag inistorya da. Kinsa day nga nimo? Aw utod kuya no nakalimot nga malang taani. Ako day si kuan kuya kanang Marjorie, taga diri ako sa San Vicente sa may Purp size. Nya, kuan man gud kuya, dili na siguro magmatter. Single ka or minyo naka basta kay ang giingon sa mananagna nga ang palud na hong kala 5 na lalaki, mabjud ko na akong destiny. Matay ma'am Jo, seryoso jud ka ni imong istorya ma'am Jo. Murag lisod man gud kayo ma'am Jo, no? Murag lisod jud kayo katuhuan. Ug lisod sad kayo may tabo ma'am Jo kay na naman gud ko'y asawa ma'am Jo. Taw po niya nanasad ko yung mga anak. Dili na lang sa siguro ta na magistorya kuya. Ako sa lang siguro obserbaran ko unsa gyud ang may tabo sa gitagna sa maong mananagna. Tuday kuya, anang nakalimot man day ko unsa datoy pangalan nimo? Tuod ma'am Jo, nakalimot man day ko ma'am Jo, no. So ako day si kuan ma'am Jo, si Jason, taga Bunbunon. Unya aksidente ra pud nga naagi ko dito sa imong tindahan kay nahutdan po lagi ko blood. Nya na ako'y agion diri sa bilya sa akong amigo kay nasad ko'y kuan, ako'y kuhaon niya. Mao danay pangalan day nimo kuya, Jason. So, Jason na lang akong itawag nimo. So, medyo bagay ra sad sa imong naong, medyo cute siya. Ay, medyo may pagka-komedyante man po day ka Jo. Murag cute na lang yun ni Jo ba o wag gyud lain. Bitaw son sa una pa lang gyud natong tan-aw nimo no pagpaload nimo. Nagwapuhan na gyud ko nimo. Kanan son, pwede day ko mga og favor nimo ugma sa gabi Basta kaya lang nako Jo. Why problema na? Pwede ka na nako maimbitar og dinner ari ra gud sa balay kay ako lang pumusa dire son kay sila mama og si papa taman sila sa Cebu. Then next week pa pugto sila muli. Pwede ba ka nako maimbitar og dinner? Kuan mang gudyo ka ng... Ayaw na lang kog balibari son kay dali ra baya ko mahiubos. Basta umapuhon ha, alas City. Magpaabot ko nimo diri sa balay. Unya, ingat sa biyahe. Bye! Hello, Ma'am Jo. Hello. Hala, seryoso ko tos Ma'am Jo, no? Sayang istorya. Bahala na.